So, tulo mi kasi mana wala naka-podcast no kay Tungod sa mga kakulian nga Kakulian. problema, daghan kay og na sugat, nasugat na mga problema challenging. sa mga pamilya, sa atong mga pares, sa atong Challenging mga ba? kan niya si Dongkoy nagagadra man sa nako kay ano, lain sa kay Sierra. Ayo. Oh, mao bitaw nagsige kog live kay apologize ko ninyo no mga kajolo. Ninyo sa nilang kulon mo no. Daan ko pala. Ako lagi kang mili sa no. Oh, lagi. Abi mo wa kay fashion. Pasyon na dagan. So tulo ka semana wala mi ka podcast kay tungod sa mga kakulian nato no. But kato ako mga gipang post sa Facebook na mga naunsa ta din hospital ako. Daghang kay salamat sa mga nag-pray ato ha. Magpasalamat ko una jud kay daghan kayo ni hatag na ko og donation. Salamat din ninyo. Tabang-tabang sa hospital kay wag ito na cover sa among insurance ba kay. Salamat kayo. Insurance ba kay. Whoop whoop. Murag auto. Urisa. Hapon ni. Awan to piyo. Awan to piyo. Magul ka to. SPO30. Ayo ra na mga to. PO30. Pahay pa ko to. Ay, SPO30 ay. Sige siya, pasalamat ako. Salamat. Salamat kayo mga amigo nako, mga Amiga, amiga, mga workmates na to, sa kauban ako sa trabaho, ako classmate, manager. Thank you schoolmate. guys ninyo sanan. Shout out ninyo nga inyo kung gitabangan o wa mo dili mi kagawa sa to, di mi kabayad sa mga bills. biyahe ko sa BBRC ato. Di ka gawas sa priso. So kita to. Salamat sa mga government agency. Big shout out din na to si Konsehal Titing Biton. Titing Biton kana dako Bar City, salamat kayo. Tabang na to sa mga connections na to dito sa City Hall. Good. Gibato ko niya. Big shout out ni Jonel Chavez. Thank you kayo. Konsehal gyapon ka na mo, bahala na. Oh, bala na. Salamat kayo. Konsehal ka pagkasamong kasing-kasing. Kay sana jobs kay. Kasi ahak siya. Kay nga sitwasyon ba Kay. Nangayon ko kuan nangita kog tabang no. Nya niadto na ko kuan tingog party list kay iya man makailang tingog party list so gitagan ako tabang ana. Pag process na ko og champ nata ko kakita niya wala mo motubag. Nakoy kakita sa champ Kasi ba. complain. Ambot lang niya basta Kaya wa may nitubag. pero shoutout gyapon niya. Shout out yapon. Onya wala niya tubag so naglinya ko dito. Naglinya ko sa champ. Inaunsan kamot. Gana. Goal magyud ka kay. Buutan kay mga kadol sa Kristan Beneses ko sa una sa. Goal magyud ka kay. Goal ka kay dako kay Bill. Pera na dakong kay gana ko. Sus nakita mi dakong konsehal Jonel Yeah. Chavez. Hoy, wa pa ka. Wala pa. Wa pa ka na human diha. Tingnan niya tingog. Oh. Asa yung direction? Iko no unsa? Hoy, wa pa ka na human. Okay. Kuha kini ang mga kadolog ha. Ano ko? Wala. Sige alit tabangan. Mo to gitabangan ka. Dali ra kayo. Process ko. Salamat kayo. Jonel Chavez. Jonel Chavez. NGE. Isa kang alamat from NGA. Hopefully sunod na sa suporta gyapon nimo padayon lang. Good. And ang ato din konsehal sad si Jepoy Labilia. Shout out nila. Gitabangan sa kunya og mga kaila sa niya dito sa City Hall. Giduso po. Giduso pod. Salamat kayo. Salamat kay Cons. Jepoy Labilia. Salamat tanan sa mga nitabang and Salamat sa pag-igmat po nimo nga hapit ka na scam nga gigamit akong pangan. hapit. Lord, Ngawag. Uy, kamo ba ayo yung gamitan mo kung paano kay tay mga ngipon inyo pagitang uspan na uton sa taninyos. Ate ka Jobs kay nanawa Awan ang ano siya. Hello, si Dungkoy ni. Ang nawara. Wala ba? Sige mag-live ba na dun? Mga podcast ano? Sige mga yung Ay podcast. mga kay kuan, Mga kay podcast, Gcash, boy. mga Gcash. Ikas. Ano? Nako ihasen mo nga code ing nako unsa. Tukod ang bago. Ha, unsa man? Rama Gcash at Pimaya ato podcast. Ato. Podcast. Oh. Podcast dili podcast. Podcast. Oh, dapat na tiri mga Bon. Sa mga ko ano na kanang hinanglag tabang nya nami stasyon ana ya amo la i-podcast ninyo. Di ba? Yo, Kaya mong bulsa di bialaw. So
So, nami ka ng app. So mao na ni ang sugod na to. Oh, sugod na ni. Sugod na. Ay, sugod na. May intro pa dito. Oo, Okay, so sugod na tayo. taas sa siyo yun. Abi mayo. Mas may. Okay. Dugay daghan mo kay mga Daghan kayo. daghan kay mga stock nga knowledge ba. Gani. So, welcome to the new episode of Marlo's Podcast, ang Chismosong Lagu! Apit bakaw na mikrofon. Grabe na Puro kayo. tagtuya ba ni? Nindot lagi ang t-shirt, George. Hampak no. Awal niyo. Oh, baby. Apiki ba kayo mo lugar mga kadulog sa pami kaabang og studio. Amo niya na si Lucas sa Channel 3 ha. Di ba? Na, kuan kayo ni mo, George, no? Kanang... Sakto Sakto kayo. kayo ba? Nalasan nilain. Abay lain pa'y kabang. Pohon, kay naroon kayo gipang kabukab niya. No. Takang yuta na eh. Ano ba? Wala, hindi mo magmahay mga kadulog. Ito, nihilo man mo. Nihilo man natin. Nasilip pa lang ko pag-alam ko dyan. Ano? Ano magpatsis? Utak ka raw ikaw. Hindi mo magmahay dyan. Yeah, mo to. Ay, kumusta ka, George? Kumusta na? Maulag yapo, naganto sa kagwapo, ay ngipon. Sa kadaghan. Di. O to, nagsige na kong live kay Oh. apologize ko ninyo, kay daghan maging uban nga, masugatan ako. Wala na lagi mo podcast lagi, naputol lagi ko. Okay na, may mga kakulian gamay, pero karon okay na. Okay na, matanaw mo kasi mo mga live. Matanaw mo. Mo gani. So, dili lang ko mo chat. Mo. Ayaw. Kaya nga no, magkichika ko. Guys, kung mo chat, magkikuha niya. Kaya mo chat, sa na ko. So, Hindi na kumapos ang shout out. Dili, di, mag-istorya sa chat. May pa ka istorya sa podcast. So, huwag yung may istoryahay. O pila kasi man na. Wa. Unsay mga nahitabo. Kaya nga no, ari na may istorya. Ari na. Dili Chismoso gud. Chismo. Nagputlaway na. Likay. Ari na may chismis ba? Ari na. Okay, so, unsay may chismis ron? Bahin lang rin sok ni Kwan yun. Winston Lee yun. Uy, kamu ba? Puros man mo mga local artist. Uy, proud nung tagay ang mga Cebuano. Kaya nisikat na mo. Yan, nagaway-away lagi mo. Baba niyo na eh. Ano na akong gikaingon lagi? Basta musika tayo na udak ka yung Kaya muda ko na yung mura na mo si SpongeBob ay. Naara ba yung mga bagong sulpong ba ya? Unsa day ilang issue na, George? Nakabaw ka? Kanay ng mga kanta-kanta, kahit puro naman sila sikat. Niyo man. Suya-suya na, naipagdaot, masinasa sa mga backup sa may... Alam na magsugod sa mga backup mga kuyog ba? Hatod-hatod istorya. Hatod ba? Hingo na biya mininyo, ayaw mo paminaw lagi ang mga hatod-hatod lagi. Di, usa sa George kay, di ba, mingkong na sila? Oo! Niya, Ako na dunggan, brad, sa kunas na sa akro. Marag akro na sila niya. Oy, mga dagkos, mga akro niya, ipatawag ng duha, Habib. Punali nagtag na po, Kinagaway-away? kay gaway-away. Di ba na pwede, no? Makaguba na sa Basta inyong brother grupo. ganay ba, dili na pwede magaway-away. Kapatiran ko. O kapatiran, good. Ay naman yung kapatid, si kapatid. Feel lang ko kay, tungod na sa katong video nga giko ni katong padong sila. Sa kay kuno na. Lapo-lapo, murag kakita Ay, nga man na video. to. Oh, lagi, man na Ang to. sugod yun na ba? Ang sugudan na is, kanang coordinator. Oo. Nanawag ni Range nga Ipakuan sila. perform siya. Back to back. Oh, back to back. Kanya maguna ko no si Winston Lee og perform. Kanya, mauwahin na siya. So, Mao- di sa to kadawat kong usa. Kay sikat pa siya. Gani. Mao na diha ron. Di, ang iyang istorya sa iyang live is musugot ba kuno kamo mga guys, musugot mo Mao na. nga ako'y sunod sa kanang ang kay kuno si Winston Lee kuno kay Putyo ra kuno nga artist. Ayaw. Ano. Kasabi Uy! ra ko Diyos, kasabi Diyos. Hoy, Renz! Sa kataong ka rin, say! Ayaw mo panao sa inyong isig ka-artist inyo. Bitaw. Mag-iyahay tag proud. Di, nakakuha Ah, mami nga Support ba? nakakuha mi nga sikat na. O gani, puro Oo. mo sa sikat. Doon Puro may, naman sikat pero ay was ta ni og laban no pero wag tayo gilabanan wag nila. mo gilaban kay wag Pabunalan ta gani nila to sa ilang dagko gani. Napo, bunalan na kada po. wag ta nang laban kay wag ta kailan nila. O, nakaila kami ninyo sa Facebook, social media ra. Pero proud kami ninyo. Okay, Kaya ano, nagkadaghan ang inyong mga fans ba? Kada batok ninyo diya sa stage, grabe kay hugyaw ang mga tao. Lagi. Sa kinsan yun doon. May manggod sila Ya karon may nana. Ako giniinom mga fans, ay na mo pananaw ang inyong mga concert.
Natagbaw mo. Ari mo tanaw na ko eh. Arabi sila tuon mo, Jobs. Ha? Arabi ka tuon nila mga... Ari mo tanaw na ko eh. Nang tanaw na nila kung sige na sila gaway. Yan na ba yung mga bagong sulbong? Saan mo tagmusulbong nami? Napatay. Karaan na kay Miha ng rap-rap. Oh, isang pula yun. Ulan na mo? Sugod na? Sugod ko dyan? Beatbox me? Ay, na lang, kikiubo. Ay na lang, kikiubo. Usa, tagil na sila usa, Jobs. Magara sila. Tagil sila usa, bebe. Binagtuo ay. Hoy, nagtuo mo duha mga amaw mo kulukoy. Ayaw mo pag-away kay parihara mo grupo. Oh! Break it down yun. Ha? Break it down. Break it down! Break it down! No. Down! Nya. Tara mo, ha? Ay magpiansa kay na. Sulpong kay Mip na. Ang kanata ng parsyo, ari na pundok na mo. No, na. Kamu away mo kami din. Ginahinay na din. Nahinay na, sulpong kay Mip na. Ginahinay na Hugdan mikilikom. mo yun. Bitaw rin, o ka ng Winston Lee, ayaw mo pag-away. Pag-iusa mo, kay ano. Kubot, samok na kikikalibutan mo, dugang pag mo. Tinood. Unsa mo yun. Kuan lang ba, advice lang ninyo, mga guys, advice lang. No? Support masad mi ninyo Support, sa inyong oh. mga kanta ninyo. Wa Mas- maminging nga. Wow, Mm. proud kay na mga Cebuano to na. Abi Oh, pa yun. magpalupit ka ng uban. Mo gyud. Local artist na pero proud kay ta. Proud kami ninyo. Ninyo. Kay magsunod magminom sa mi inyong Minaw kanta. mi, wa man Pero mingo nga ayaw gibatian. sa mo pag-unay og daw-daw. Oo, taon sa. eh. Puro na kay musika tawa. Kuan lang, spread bad vibes. Spread good vibes ba? Spread good vibes mo ha? Kay Nawa, tungo sa hapit na mo og tubig oh. Daghan na ba ni tingala nila? Ganoy. Daghan na ba ni tingala ninyo kay talented mo, sikat mo, Yahay kay mo kay Oh. gitagaan mo sa Ginoo na. tinuod yun niya. Wag tangan kay mo tingog na, mura na mo amang na panimutan nyo na. Napali mo tanaw ninyo na. Wala Wala na. So, Adto mo sa mga amang. Oh, mo na. Iabulyo din naman ha. Speaking Ang pingi na ang inyong talent. Oh. Speaking of kanang ayaw pa ipaabot ang inyong kasikat o Mao lagi dato na. sa inyong ulo ayaw. Speaking of mga anak ganina ni pa padung nato ko pagputol sukor kay therapy ko yung park ko sa akong motor. Kita ka kilid sa sukor na yung mga bay. Oo. Oh. Pero dito na sa padung na sa katong may San Carlos ba? Oo, so katalan pa ng iglesia. Oh, kana. Diha, ara ko ni Agi niya, na may mga baybay diha nga mga dato ba, mga kwartahan sa good. Dato Pero ginadiya. nay kanang dire sad nga side nga, murag bakante ra gud. Adto ra ko dito kay doon ra man kay ang terapihanan. So dili na ko mo adto dito mo tuyok mo park ba. Manghangyo unta ko. Ana ta ko ba nga? Kanang Dili ay, mo park. pinaluluy gud akong naunggot. Kay kita ra ba yung nangayo bitag Oo, pabor. siyempre kay. Nangyayari. Ano siguro? Aya, Ay, no. Ay, mo tingog mo sir. aya. Oh, di ba? Di mo maluya na. Isang taon mo, kaluhin na ninyo eh. May hapon. Oo. Ano, patong ko. Dili po di mo park. Ay, siya yung galing. Ginoon, manong ko. Tiningo naman ko, mato na bitaw ko, bye-bye. Ala, sa dadayong ka. Ano ko, kaya ko. Ati ko ba, masada nga. Kita kang nanghangyo, tagtarong. Oo, nagpakiloy ka. Surya, tagtarong. Dili kay. May pag naginisog ka to. Ayo, paparkingan ko dinabi kay wag ka parkingan dali kay ko blakaw ni gugma. Yamana niya. Isa unsa Dili gugma. mo di mo parking. Oh, nga, okay ra, makasabot ra ko kay naginisog sa biya ko. Di mo boso. Oh. Sa parking na niya. Mahungan Okay, ako. napakiroy mo ka niya karon naginisog siya. Sa dabal ako maginisog Oh, ko sunod na. paginisog na sunod. Aron siya ni mo pakuloy. Sunod paginisog sunod yaro mabunal-bunal na lagi ka diha. Hindi na ko kagawa. Dito ka. Ingo mo ko siya. Yung pagkon sa labayan. Ang mga tao karon ba mga yabag ko na sa kung saan na mo advice di gyapon maminaw. Wala kay. Asutan mo Ginoo eh. Ako ingon mo gusto ko yung inisog ko Oh, diri. bukol na. Wala tayo sa limuan man. Di daw eh, na. Kuhaan sa ganina mo, na. Kamay na lagi ko ang daghan na kay mga warning sign, ho. Ano mo kasabot, daghan kay warning sign. Nga padong balik. Kasi padung balik. Padung na tapapapa sa ni kalibutan na, namandam na ng mudaan. Unsa may unang side? Ako, sugotam ko, wala ko ngipon. Hala na ni. Abong-among na ninyo Abong-among. abong-among na ninyo kalaki. Ako wala mawagtang nako. Ano Ano mo wagta kini wagta nang ipon ako. Kahit kay mo Unsa gudi may mo mga sign minaw mo? advice sanda. Job, sa may mga nakita nga sign nga murag mga papas na gini. Katong mga linog-linog. Oo. Ano No? na? Sa Maasim liti. Maasim Liti. Sa Jinsan. Mga ana ando ka? 7 7.2 kaya magnitude. magnitude. Oh, Kaya di mo pa magibalik laro na mo to na ako magnitude. Oh, no. Uyog lagi.
Di pa gyud na mo na pag yun na. Dapat yun na. Oo. Kuan, ang China, nagaligid-ligid naman. Kuha na lagi. Namangga ng mga barko dito. Kuha na lagi mo na lagi na. Hinihina. Diha na. Sige. Basta masukol ta. Kaya magaway-away mo. Wala, sige. Winston Lee, kanang range. Sige. Ganyan. Sikat mo. Oh, okay. Kuhaan mo tingog. Kuhaan ko niya tingog ginoo. Sa mag-away na sa balik ginoo. Kuhaan na mga tingog. Sige, away na. Lord, ayaw tala sila palabiin, Lord. Oo. Yeah, oh. Ginahay ka po ko kay Kaya Lord. mga talent, why yun na nila gamit og sakto, Lord. Wa. Kinagaway-away nito sila. Away. Oh. May pag ihatag na limang dongkoy, Lord. Ayaw, di lang ko Lord. Ang ilan lang mga fans Lord. Ihatag nila na mo Lord. Ari na ang mga fans sa mananaw na mo. Ay, sige, yango niya. Di namin ganahan sa ilang tingog, Lord. Ayaw Lord. Kay Masig kami kami mag-away na siya mag-away. Kuhaan lang ang mga fans ng Lord. Ari na natanan na mo Lord. Atayin sila na eh. Dugi. Ampo. Si Kristan niya sa umar yun. Mamawa gini. Lord, kanang, ay Lord, kanang, oy guys, basta aya, anang, mo ginatong ba sila no, na, Winston Lee o Gaines. Ayaw. gamitas tarong tao eh. Gamitas tarong. Kaya dagan, Yuta na ba yung tanan Dagan niyo? na- Daghan na kayo sikat na kayo mo. dagan yung tingala ninyo ba? Alawas magsunod ba nung suyo bilang bin? Nag-away ba nila? Oo, mao. Nagkinautay ba nila? Wa, Nagkula pa man gani? nangamatay na lang. Wala pa, si Ah, oo. Yuyira namatay. Uy pa magsurba ni. Sir ba? Karaan pa na ninyong rapper. Sagol pa na. Rapper. Rapper na rin. Sago, R&B na? Sobra pa. Nagbilis na Iraq. Kaya pang pamasko. Mm. Unya, tanawa, dagang kayo sa grasya na dawat. Di ba? Ano ba? Mo na inyong sundon. Dito. Puro Pero- guna mga lokal, puro guna mga Cebuano. At least, so, og makita mo kayo mo nga podcast, advice rin na mo ha, wala mini kontra ninyo, advice rin na mo ha. Bahis ni. Oh, Ayaw lang yung away, matili yung away. Matili yung sa duha kasi, tulo ka semana no? tulo na, tulo na yun. Sa tulo ka semana, George, sa may mga happening sa today ha? Ha? Mga, wala na yung mga, wala. Straight sa itong birthday sa ganito. Nasa nag-drunk yan. Straight eh. Kisang birthday? Si Juan. Si Rita. Hmm. Tapos ni Rita niya. Sunod. Gigi. Sunod. Julina. Oh, si Kisa Julina. yeah. Maring Julina. Asawa ni Paring Tonton. Pugoy. Pre, shout out mo pre. Sige na kaka-drunk day. Hindi ka drunk eh. Higas na tagdo ka adlaw. Bang! Tandog sa ko. Wala na yung kanang kuwan ba? Wala na yung, uy, ato na ko. Kasi, manangit ka. Oh. Kaya rupugngan ka. Diskarte kag mangihi ka niya. Kapag nada ba? Ay, imo na na ko na Ah. saka agi kay para ayay padong na ning muwi. Oo. Nangihi kayo. Dapat kayo bibilin primero. Bibilin primero. Kasi Ah. kag panghihi. Promise lagi dili ba? Oo. Sige ka bilin ha. Sa tuban salig na. Awan na kay bilin. Sa salig ka po nagpanghihi. Awan na dun koy. Bye-bye. Mamay. Oy, way manglaki stagay eh. Kana nindot po na. Kung unsa gini kahubog ay na pugsa. Ay uban gitag-away, magpasingit. Uli bintas na pa kay kalakaw. Pero usahay mo good. Kamang ka nga mura kag dagrats. Usahay ba kay kanang imong kainom ba mga amigo kay nimo ba niya? Oo. Yung mapalabian man jud. Oh, Di gid kuan nga di ka mapalabian eh labi na matsi din. Marugod ta. Anda na labi tana. na nay video ki. Oo. Sus. Maur biya na tong oras nga. Oo. Salamat mga mutalin. Amo na gihapas bijuki. Gihapak kininuod din amo. Patay gini. Rin, so Winston Lee, wala mo inyong fans. Ari na nalago. Sinsya na gid ka. Kasapir ko gamay. Pasinsyo na gid mo. Pasinsyo na mong duha. Pasensyo kay laki man. Pasinsyo na mong duha. Pasensyo na boy. Anang Di, ah, di ko ka- ganahan ta kumukuha Ano niya. sa lagi ka? Ganang Ayaw ka, kasabi na sila. Hoy! Bitaw, mga Brad. Brad mo Jerbs. Wa, Ay Lucky Brad man. yung nga Brad. lucky man. Let's say Papart. Sige mingkod, sis. Part. Part. Sa tumboy. Ay, pasensya mga tumboy. Shout out. Di ba niya papa, tumboy, ano mo no? Ano mo ganun? Nga mga bayot yads. So bawala no atong Kabrad mo, sa ako nadunggan, kabrad tingay kuno mo, sa akro. Pero hawa, inyong giguba. Kung tinuod man ka lang nga kabrad mo. Ay. Puros pag yun mo sikat. sikat pa gyud mo. Ya. Mo lagi na akong gikuan Jerbs na Oy mga fans, ako ayaw- mao gyud po gina mahitabo mga fans. Ay na nanyog tuhi sila oy. Ari na mo tuon na mo. Oo. Para mo daghan na po dang Ari mo ha, i-follow na mo Para mo kan. daghan ni among Marlo podcast na Marlo's viewers. Podcast. Oh, di ba?
Ang akong liging giingon jobs na kung di mo ginamalikaya no kung musikat ka, mudato ka, Ay, di. muadto sa imong uba. Di ko eh. Dapat mo dyan Kung sa ka sa una, kung sa ka sa una. Oo, gyapon. Basi ka mo giro. Ambot lang. Pasa ko kay Bao, Hindi. kay nakakuha na ko ng range sa flip top man. Oo. Tapos Manila. Ah, Oo na. Si Winston Lee, dire. dire nagka-prop siya. Tungod Oo. sa tayang lang atong priso-priso nga Oo. kuan. Oy, kausa na kaya po Kausa, Winston Lee, kausa. gikan po ko dito sa Sudsat. Oh, wala ka kakompos og kanta. Wala ko mo compose nga to. Okay. Kaya ako tirada nga to, pangwartaman. Dili lang kanta no. Pero hapit na ba kakakompos og kanta? Happy to eh. Hapit niya. Nabilang ko ako. No, Sa kaso nga, way kapuslanan. Nabilang go. Kanta na, Pasko na. Hindi basta mo ko na ka. Oo. Pasko na gina. Pasko na. Yo, mo to job sa kanang na di ba nagtrabaho man ko mga pila ka kuan no? Pila ka si Man. Nakashoot mo sa kang nga to sa prisuan. Oh, nakashot ko sa prisuhan nga. Dora mas gawas wala naman. So nakaingon ko pait kay dito pero Pait. ang ako i-share on ta. Nakasugat man yung kuha na tanan dito. Nata ng mga kriminal dito. Sugat na ba pero Nata ng mga isog dito ba. disiplinaryo yung gapon ikabot na ito kung sa kamal dito is gawas. Di gid pwede way Ikabot disiplina. mo dito so balik na sungay oh. Tinuod. Kay naamo mo gisunod nga Magna Carta. Mana Oo. yun kung Wala ba sa kung hulo isog kay nimo? kadri, grabe jud kay kakadlo ka nigabot dito. Wala na dito. Paksit kay Balik yun ang sungay. Kay na may Magna Carta nga naamo sa gisubay nga itong mga patakaran. Kay imo ginatumanon. Bitaw kundi. Ligas paka ka na, hapa ka na, bunala ka Wa nagbakasi. man kay mahimo dito ra ba kay Ay, pagagahi sakit kag mama, ang mama mo, nasgawas mama ni mo, sakit niya. Takalan ka na. Taya no lisuda. Isunti nga to, Pila ka kuan dito. tuig na ko kapin, pero kita di ko sa mga disiplina nga to. Ay pero daghang gyapon nga kaila job. Dagon, kung ba nagagawas na, kung ba nakamatay, anak ko, kung ba nasakit man. Masakit ng Sakit ka dito, kay imbis wa kay sakit, nga ni mo sa kabrigada nga to, na yung sakit, hindi man ilain. Masakit ng tanan. Sakit ka nga to, batak, dan ka, kagid, hupong. Oh, Mutakod din ang hupo. tip. Ha? Dili man mo tagon hupong sa inyong nagidaan. Hipa, TB. Ako na. Uy, Daghang kay gihipa. sa man TB naman. Ang mayor na namo may likod. Kasi ato lang ito. Anong gyud sa niya baka ano. Buol lang kahit kay kubo. Kaya no. Dugay. Kuya kay kubo. Pagsugod pa man ako diri ning ubo. Kuya kay kubo kay muna na kituok. Kaya kahiyan na ng ubuha ha. Ang tina na may kuwang na parang tinaw. Naras Huot kay ay. Sobrang kumisa sinta ito. sa usa ka ko. Dito ko sa dalawa na. Brigada ang tawag na. Oh, Brigada Lucia. Dito ko sa dalawa ni Toby. Sa dalawang. Kanang ato mo, wala mga dalaw ba? Ato mo mag... Pwede day. naman dito kaya. Commander Jaguar man. Commander. Siyempre. Amigo na Diaz nimo. ba Diaz? Muna commander ito. Shout out basi na pa. Shout out idol Commander Jaguar. Basi Kung nakagawas asa na magkaroon tayo. gibutan. Basi nakagawas na. Mamay kinyo lang ka. Ambot lang ka. Nakagawas. Basi. Silba kung Basta yung kung asam ka karoon gibutan, kay maay sige itong tao nga pagka-commander. Ato na masukod inyong pagka-amigo George no. Kanang mangita nakaka-istorya. Tanan! Ngita kag unsay imong Kamo kayo ba magkikog dito? mo lagi unsay Baburyong. mapalabay nimo ba sa pila ka adlaw nagud dago kay tanang oras dire kay manam ka wala koy oras tungos ka busy ngadto wabi kay buhaton Lara ka niya, ang imo Sige ra kagihap ang imo ran timanan ang rosaryo ra. May rosaryo nga do. nga oras Kaya sa di ka mutunga, di ka katunga ng alas 3 kay gilaglaan ka. pwede Bakal. kaya Tambong asan ka maglaglag tiras gawas May galaglagan nga to, ato ka basketballan, ato ka speediya nga to sa rooftop, ato, ano ba? mula sa ka dito jobs niya kung na kay mga kontra dito Huwag mo kayo mga kontra, kaya amigo lagi tayo, bawal lagi ng kontra. dito Okay. ganggang baka ng mga ganggang Ay, di, wala lagi na, usan na yung grupo dito tanan, wala nang blast, wala na ng trips trip, wala na ng mga aktor tao gama. wala na Mag-anniversary ng aktor tao gama, pwede. mm. Ang yung grupo to usara, DC 45 bra. kaya mo na no May patakaran sa commander. Na dito. Iba Winston Lee? oh Tinuod ko no? oh Kung tanaw mga, tinuod ko na. lisod kay dito sa Di ka kalimod kay... Unsar may Iya, mga kuha na patagikan. to dito jobs unsar may mga para malabay lang imong adlaw bang Kung lingaw-lingaw ka, makasaalsa ka nga to. Mas ito na, may alsa-alsa sa ganito sa...
boxing day. Basket. Yes, sir. Oh. Kasi mong naabot na ito mga silingan, Jobs. Wa lain man. Milbert, nakaabot mo. Why wala lain man nakuha ko at Parang kailag. taga-nibil. Ako'y taga-nibil. Duha niya. Sagaran, taga-Bato Carbon, Pasil, Mita, Bangon, Tulo. Mabigitan din ba? Oh. Mahaligi na. So, ang ulahi pa dyan, ang mahay. Mahay ang. Oo, Kaya maguna pang mahay, di wa. Dili, kabaw Wa naman mga mo si... disgrasya, may tabo. Kabaw naman mo si may tabo. Magmahay, may daan, dili na may tabo. Diba? Winston Lee? Maura tatanan? Renz? Maura tatanan. Maura tanan ha? Amo dyan ang gihibutang ang segment ninyo. Di mo mag-away. May pa mag-collab mo ka na. Mapuno pati ngayon yung usa ka. Nag-collab naman sa una katong wa pa sila ngan kayo ba? Mo ba? Hindi mo nagkakuan. Ano sila video? Yo, Ako migo ang ni-shoot. ako. Migo lagi kina sa una. Bida kini. Okay, pareho gusto sa mga akro. Shout out din ninyo mga Alpha Kaparo. Shout out. Akrom sa tuyang mga kuan. Akrom sa itong mga kuan. Ilang di... Naana sila? Kuan try. Yung gimuag kanto. Yung Renz no. Ito mga away nila nila. Kaya si Kuan sa Winston Lee. Nihimo po. Nihimo po siya kato sa upon. Ayaw mo kuyog ni Renz kay hadlok masapawan. Unyana ba? Yes, sir. Oh, lagi grabe na kayo makainit, mapati na kayo. Kana mo dako ba ginaw, dili ginamahusay. Karupo kita ni man. Pero nato sila kanta nga. Ang kuyawan ano, ang kuan na mo request sa YouTube, sa Facebook nga ibaan mo. Sa mga citizen mga netizen ba? Di kanisa Karon para ba December dawat ana na? kanisa Mga mga netizen, ang kanisa mga tao do ganahan sa ni sila mga issue good no. Oh, yun no, mo si ampay sa Sugnuran pud ba? ayosan mo mga tao, mga fans, mas mayo pag ihusay ng inyong mga idol. Nindot ba ako kay away? Sakit ako ato silang duha ba niya. Ang umigo mega shoot to. Fighter sa gingnan sa kumigo isa. Akrom sa kumigo siya nga. Ang importante magkinausa ta kay kuan rata, usara ta bro. Usara lagi, rata. Dili mo na importante. Bisan na lain mo chapter, nga sa inyong grupo nga usara ikipi. Nam gani tay mga dili pagkasabutan. Patawag na. Dam gani dili pagkasabutan ato istoryahan. Nya ato ikuan dili na toy pabutan. Ay, advice na ko sa mga mga kadagko ano, may pag inyo na ipatawag. Ipahusay na ninyo. Kinsa man titin biton ato lupon ba? Sa barangay. Kapot. Ipatawag sa barangay. Bitaw. Ah. Tawag na ninyo kay isod kayo, samot pa gina. Samot pa gina. Ikaw man nagsamot, ang mga backup na niya, mga backup sa dato, kung mag-abot-abot kani sila na sa'yo mag-away. Ana, kamit ng mga dahas. Beng, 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 beng na. Ana, nanay nakuha ang kinabuhi. Ana, mo na. Napatay ang pati natay maamong. Ana, ang uban. Kinsa man day mulaban mo gina kay isig idolay na bena. Ako tong idolay. Ako ni kapukampong ta. Mo na. Ay, uy. Ay na ninyo padakay. Di mo minaw ng syagit na no? Wala ba na paparkinga ganiha? Mamunti okay kalagot. Mo tayo kalagot yan. Wako naglagot ni Renz ug ni Kuan. Winston Lee. Akong katukotong ito bayhan na lagi. Ayun pamalik. Ay sorry. Itong bayhan na. Ano ayo pamalik ka. Itong Kung bayhan kang na. mugmura. Itong Kasi bayhan. maraming mga bata nanonood natin. Ay, ganon? Ganon! Ay! Ganon Oy, talaga! mga bata, hindi to para sa mga bata ha, na ano dito ha, naminaw ngayon na. Huwag kayong maminaw ng mga Pag mura. nakita nyo kaming dalawa, exit nyo agad. O yung mga magulang, gayri yung mga bata nyo. Ano? Gayri. Gayri yung mga bata nyo pag nanonood ito. Giyahin. Ha? Giyahin. Gayahin sa sundon? Uy. Gayahin man to. Uy. Giyahin ka ron. Iya. Huwag kang gaya-gaya na. Wala, lugawan mo. Hindi, giya ba? Sige,
Giyari. Inglisa na lang yun. Guide. Kay magkasabot. Oh, Guide. yung mga parents, mag-guide kayo sa mga anak nyo Oh. pag nanonood dito. Yung Nga, mga- sabihin nyo ang mga at Amerikana nga paintindihin bata, nyo. ang mga Amerikana na bata na to. Mga Amerikana, bitat inuti. Hold the world ba ni? Oh, hold the world Ang yan. puto Amerikana yung Atin podcast, English, atin English. In English eh, una doon. Kusintim ka. Ako rin yung English, tagpog Hey, nila. children around the world. Oh, children around the world, ha? Children, parents around the world. Before watching the podcast, Marlo podcast, parents, guide the children, and then tell And then, children, guide your parents. guide your parents. Mag-guide mo, puro. Huwag ka humana. Huwag ka humana. Mama, guide sa anak. Anak, yun. Murag break ba? Ba't ka ng break sa nag-contract? Gagay, ano, madukot. Primali ba? Hagbay. Ipaningot. Nung Hindi kayo mga aircon, ilisin niya na nag-aircon. So guys, maura gito guys, mo na advice sa mga nga kanang hulaw na sa ninyo sa ayo sa mo padayon-dayon sa inyong mga desisyon ba. Ayaw sa mo padalo-dalo Kay sintang. daghan kay ni idolo ninyo, daghan kay mosunod niya. Yan ka mo sa mga backup, ayaw sa mo pataka na yun og laban-laban. Oh, Laha kana. pa man ang away, pwede pa man ang mahusay nila. Ha? Zayan na og Kung madaba. magkita mga mo sa isig backup kay ano nga. Uy, Kita backup. kita magkapila-pila na ay pariharan na kung ano ba. Parehara Kita ta- mag-away backup, Ay, backup. pariharan ta backup. Mapatingan. Papatingan backup. Backup. Pagkanunod tag noodles kada human tukar nila. Yeah, mapil ba kita gaway? Apil mo kita. So, ang sukag na kimi. Muna, lisod kayo. Bitahoy, lisod bitaw kayo. So, maura to tanan no, I hope nga namoy na nakuha nga mga leksyon ato nga among mga istorya bisag nalingaw ta at least ba nato siya gamay nga mga Ano ba punit aral. eskwela. Ang punit eskwela. Punit eskwela ba? Ang mga punit eskwela at May mga mapulot aral. aral. Bisaya ba? Punit eskwela. Oh, di ba? Di ba? So, maura to tanan salamat kayo ay kanang nalipay mi nga nakapodcast mi karon and it's time to Shut out! Shut down! Buta ka shout out mo, Wala ganina. na. Dito mo Kamay na nga ito shout out to ni. Ah, Dah! Excuse, Gamay. excuse me, please. Gamay ra to. Kamay lang kung shout out to. Kay, Ano man? mo pa may pagbahay na rin. Isunod na Ah, nila. Sige, sige, sige. Sige. Oy, shout out kay ko ni Kuan. Sa katong nakakita na ko ganihan. Nag-standby ko na prestan. Standby kay ko. Ayaw ko yung pusila. Kaya wako sa ninyo. Samit Lazor. Sabi. Samit Lazor. Shout out mo sa imong pagkita mo na ako. James na siya ba? Oh, James, nagibali lang niya. Ah. Samit Lazor. Nga, nagpagkita ko niya tapos na nag-standby. Kaya nagpakuhan ko sa kiro. Nagpalaag. Nagpares. Nga, Pullman Tag. Shout out mo from Canada. O si Kuan. Si James Tagalog. Iyang manghod nga lamian niya nga litson kung ganahan mo order. Makita ka sa Facebook, James Tagalog. James na Lami kayang litson, hindi mo magmahay. So, mauro to tanan kay mauro to shout out kay huban mo pa. Ako, shoutout day sa mga namalit sa akong habak. Salamat sa support. Ayo, salamat sa kayo, salamat yun. Habak shirt na ko ba? Nani, Ako kani pag ano yung manibag ko? So mo na akong bago no, habak shirt. Salamat sa mga nisuporta na malit and ako i-shout out day ang katong mga namalit gikan sa sud sa nasud o gawa sa nasud. Maukini si Habak Clothing Lines. ug ani palit ug ni support si Si Mark Hill, si Santi. shout out. Og si iyang asawa, ay shout out Mark Hill, si Santi, og iyang asawa Jen, kanen siya si Santi. Taga Dubai na sila. And big shout Ikaw out. mo na ni Kuan Kern. Murag igagaw ra Gagaw na. dito sa Oy, condolence sa Attorney Kern. Condolence day, Attorney Kern, Condolence. Kuya Kern, Attorney Kern, Oh, condolence. condolence. O Christine Kern. maayong Oh, pagpanaw. Christine Kern, Christine si Santi. Maayong pagpanaw ba na? Condolence, oh. Maayong pagpanaw ayan si Santi. Ayan si Santi. Og unsa ba to? Kinsa ba to? Ay si
Ako migo sa day na sa gawas ni palit sad siya sa atong habak no. Na siya sa Houston, Texas si Bihel Nunez Paquera. Og iyang asawa si Laika Paquera. Shout out ug amping gyapon mo diha. Shout out, Salamat shout out, gyapon shout sa out. inyong pagpalit sa iyang Habak clothing. Habak Clothing. Guys, available pa ta Habak clothing ha. Napakoy mga bagong design sa maabot nga gipakli ni Dongkoy nga nakita niya. Oh, ninyo kay mura patsis na. Oh, Nya ang price mao ra gyapon jud. maura gyapon. 650. Di mas barato ni siya gamay kay atong ihatag nila barato pero quality gyapon. Quality gyapon kayo. Ato ihatag kan kay para Di mo magmahay. di mo magmahay. Di kay black and white na sa mga color. Alright. Di mo ka mahayap Yay! kay mulutaw pwede sa inyong pamalit. Ay, Mainto mong yay! maputi, maluspat mo may dugo, naaw, high blood. Mulutaw lang gyapon na, makapagwapo gyapon na. So di na mo madaldalig mapaakal sa mga lalaki, mga malinap, o mga buyag-buyag, o mga ganang pandaot, o mga barang-barang, tungod sa Habak Clothing. O sa paminyo buhaton, o sa paminyo lugayon, palit na! Habak Clothing! Oh, moro to na. So, moro to tanan and salamat gyud sa suporta. Salamat sa nga naka-podcast nami and big shoutout ninyo tanan. And moro to si Podcast, oy, ari mo ko. Ari mo diri comment sa malupad ka sa para ma-shout out. Sunod na sad, sunod. Oh, comment mo ani nga video and then Oh. amo i-shoutout din ka Good. next podcast. Alright. And moro tanan, ako Marlu. Bye.